RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang tini. Ngayon ikabot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imuka nino. Likod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalin sa RMN Drama. What's the Style? Ako sa Melonya, inaingon, nga ang bana nga hapugtong asawa lang ang nakilawan, angay gyud nga ampingan. Di gyud maayo nga imong pinuangan, aron dili ka magmahay sa kawahian. Mao kini nga itabo sa kong kinabuhi nga dili mahimong mahikalimtan. Unsa? Uy, pwede na di ay. Ay, pwede na din, uy. Bago pa makanganak. Ako ba ang nagdasa kong lawas? Basta ako nahipaw kung pwede na pa o dili. Aw, ikaw gud. Yang mong bata niyan mo. Madahan mo ka. Madaan na lagi dong. Sa kwarto na. Natuog naman ang batas to yan. At sa kwarto dong. Pero, day, basig mabughat ka, ha? Di lagi. Kuyaw naman ko nang mabughat, day. Bago pang nanganak niya, mabughat to siya kuyaw, anak, day. Labi na ka ng ilang gitawag gani bughat tingag. Ay, sus ni mo, uy. Tuo ka man ng bughat tingag, uy. Tanas kwarto ba? Ano to yun ba? Basig mabughat ka na. Sige, balik ka ng bughat, eh. Sige, lagi. Luna, kapuyaw eh. Ha? Ayan naman. Nabughat day ko, ngawa man. Badi, uy. Ikaw pa magkarilhan, ikot tasag maayo. Pero ako diri, Mararadyo ko, gwa. Ay, sabak, te. Dong? Dong? Maragi dangat. May habok naman hinuuling tawana. Knock out ka lagi. Ikaw din nabughat tas para ka. Mo-overtime ko karon day, ha? Magabihan ko ron, uguli. Mao ba? Gabihan ko. Ay, nagpermiha dong ha. Basig masakit ka, anak. Oo, day, Tagsar ni, Di pinamaninteng ha, mag-overtime,
Oo, lagi. Sige. Kisi ko sa bata. Kisi ko sa mama. Anak, di kakadjot ron. Ang paabutan ta ka, ha? Di ko matugon, di ka moabot. Uy, tuog na lang unya, uy. May daman ko nga duplicate nga yawi sa gate. Tuog na lang ko na. Di ko. Ano man? Basta ha, paabutan kita ka. Maligo ba akong daan dong? Ah? Hapit naman mo alas 12 kapi, uy. Wa pa magid mauli si Gaspar. May motor na nga miabot. Ang ako na ba na. Nene siya. O dyan sa tamatog dong Gaspar, ha? Kaduha pa ako maligo rong gabi una dong. Simutagod akong buhok dong, Shh, baby. Katog na diha pa. May buhaton pa ming daddy. Humuta dong, di ba humut ka ayo? Hasang usa na ka buhok dong, humut kay dong. Simuta dayon, Dukot dayon. Hakok naman ni, uy. Ay, ikapoy gitingali siya sa trabaho. Ay, unsa magay buhaton ko ini ron, uy. May pangbata, nagmata pa. Lain mo yung pamati ko sa kong tawas, uy. Uy, maayo kay nahaduaw ka karon nako anak. Gimingaw naman kun himo. Uy, gimingaw na sa kuining imong bibi ay mutingo gud lagi. Ay, kumusta naman mo Gaspar, ha? Okay raman ay, Pero unsa man, ha? na, pero may man lang kong katulgan sa kumbana na uy. Uli gikan sa trabaho, hagok ditso. Uy, pagkawa ko'y ayo anak niya. May pades tatay nimo kay way palta kada gabi eh. Biga good. Bitaw na uy. Paita bitaw na ako na uy. Akining nak. Si Jewel bang imong kababata nga dugay nang nawa din sato. Inabalik na baya ug nangumusta to nimo. Si Joel? Ang akong naibgan sa dalagita pa ko? Ni ananay? Nabalik na din sa ato? Ay lagi nak. Ug ulit taho pabaya si Jewel nak. Mao ba, nay? Ulit ako pa dahil si Joel? Ay, saya nga, uy. Minyo na noon ko ta. Makikita ko niya, nay. Asa man ron siya nag-star, ha, nay? Ingna si Jewel Coffee Droopy, nga makikita ko niya. Mangumusta langot ko niya, kaw? Ay, lang tingali ka, oy. Unsa kay kapos bana nimo no? Nga ikaw yung kikitang laki, bita sa istorya. Ay, di ba may bawa nga kung banagod, kaw? Usa pa, pumasag ko laing tumong sa pakikita kang Jewel, kay mangumusta raman ko. Bida sa di mo pangumusta na kaya, bida. Ilara tingol, ha? Naibaw biya ko, naibo kay kang Jewel. Jewel asido sa una, ibo kay kakalon, Jewel kaya po ka, kita, bida. Gang, sige na, good, kaw. Di na ako kanlan. Anak ba? Sige. Ingnas Jewel ba? Jewel asido? Kinsa Dili, Jewel? oy. Ito na to sa planeta. Ito na bitaw. Ingnas Jewel nga, magkita mi. Sige na ba? Minyo na di ay ka? Oo. Uy. Dugay man kagod, uy. Ikaw, nga nang wa pa masakang maminyo. Wa man ko magminyo kay wa man ka dito sa dapit nga to ako. Oh, ha? Ikaw bagi untay akong plano nga balikon ti ka din himilo na. Pero lain na ni mo eh. Jewel? Nag-una-una magagminyo. Mahimo ba nga makigpanuroy ko ni mo sa gawas? Sige na. Please, Miluna. Misan usa lang kay gayon. Please.
Miluna! Joel? Miluna! Miluna! Unsa? Mao nagaw. Nahibaw ang bumbana nga may kabit ka. Tungod kay si Joel mismo ang misulti kag Gaspar. May relasyon mo. No. Dili ka na ang ibuhato ni Joel. Pero, nganong ko sa siya isa kong bana. Kung nahibaw pa siyang nagbinuang ko, iyan na unta kong ikumpruntasi. Si Joel, atuon ako siya. Pasaylo ako, Miluna. Apan mahal ta ka. Gusto lang ko nga masuko ang imong bana nimo aron buwagan kaniya. Dakong sayo pang imong gibuhat, Joel. Kung nahitabo pang barumpadog utok si Gaspar, gipatay na unta ka. Awa ko mahadlok niya. Andang ko makikamatay niya sa tanang higayon nga gusto siya. Tungkol kay mahal ta ka. Joel, bana ko na si Gaspar. Agbuutan na kaayo siya nga akong giluipan. Busa na kahukom na ko. Tapusan tang ato relasyon. Magbuhag ta, Joel. Mao na kining katapusan kong pagpakikita nimo. Dako na lang ang akong kahikurat sa pagpauli na ko sa bahay. Kay wa na ang akong bana. Milayas kini. Ug wa na gyud magpakita pa. Dako gyud ang akong pagmahay nga natintal ko sa pagpangapit. Magutong nga kasama ang kaagi ni Miluna dinhining atong tulumanon. What's the style? Natintal sa pagpangabit is style. Ang maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayo sa direksyon ni Terdy Adrucan. Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.